Kuhaan sa ulo. No, tama no. Pinunga ni eh. Mana na ako kuha og ulo guys sa bulinaw. Oh, mana siya. Aray ang mga lamas sa kinilaw. Walay kamatis. Amit man ang daghan o lamas. Daghan o Bombay o ano kaning loya. Tuwa sa hanapin manawag ron. Busy gani ko manawag po. Lamansi. Ani ang kinilaw sa Bisaya. Lutuon siya sa sibuyas. Pinagdahan sibuyas o kamatis. Lami. Tangan pa dyan ni siya sili nga pula halang. Ang uban magkilaw og isda guys kanang butangan nila gata. Mot. Kagutom. Hara guys akong kinilaw nga bulinaw. Kami ni siya na ay ano siling sana dahon sibuyas. Okay guys, presko kayo. Presko kayo ang bulinaw. Tama sa templa. Bye!